Asa may inyong gusto kanang musupak sa balaod o musunod sa balaod? Asa may inyong gusto, musupak, musunod? Mga but-buton ng dagko. Kanang mag-drive mo diha ba anang karsada na mag-drive mo. Yan amo na pedestrian. Asa may mas sayo ninyo? Muhunong o mudiretso ra? Dili oy. Halo joy talagsar kay sa pulo sa 50 ka driver, siguro usara ka buk muhunong diha sa pedestrian. Bisan gani mag-ung-ung na ta diha sa kalsada, lingion ra ta. Pader. Maglisod jud ka gawas kung mudot-dot ka. Pero mao man ay balaod. Na kung pedestrian, mo minor ka. Kung naay mo tabok, hunong ka. Siya mo'y priority, dili ikaw. So ang mutabok, di na ka pwede maglingi-lingi. Tabok ra ka diretso, basta pedestrian. Mao man ay balaod. Pero mas nindot yun nga mo diretso ra. Muna yung mga igsuon, so pakiro kay tag, balaod, kay nga naman, maoy naandan. Abi ninyo, ang tao nga magsigig supak sa balaod, mura nagsundang walay bait, walay subo, dali kaayo pangag o madaot. Pero ang tao nga sigig sunod sa balaod, mura nagsundang nga saktog subo niya, binaid, hait kaayo. Nga naman mga igsuon ngayon ini, tungod kay ang balaod, dili aron kita lisod-lisuron, kundili aron magiyahan ug ang atong buhaton mapasayon. Usbo nako, ang balaod sa Dios gihimo dili aron kita lisod-lisuron, kundili aron magiyahan ug ang atong buhaton mapasayon. Sa ato pa, ang balaod mura og mga signage o direksyon diha sa kalsada nga magtultol nato sa atong patulungan. Una-una, kung magbiyahe ka, unya bag-o ka anang lugar, unya walay direksyon, nagibutang diha sa kalsada, magkawala-wala ka, ug ang imong biyahe perting hasula. Kay numdum, abi ninyo, usa na sa angay i-improve diri sa sindangan, kini mga direksyon sa dalan ba? Apil na dito sa kabaryuhan. Katong primero bitaw kong adto sa kining Diklapan. Pag abot ako sa highway, di ba, Diklapan, tipas man na, primero man ako. Kung may balay diha, mingaw man na, asa kang Diklapan, aniron, mutukad, akin na siguro. Di siguro ni mao. So maglisod ka, makonfuse ka, di ka sure sa imong buhaton. Muna'y purpose balaod para sure ta sa atong buhaton. Sigurado na dili ta sayop sa atong desisyon. Wala kita masayod sa dalan padulong sa langit. Mao nga ang Dios naghatag sa balaod aron maoy atong giya o tamdan sa atong paglakaw sa dalan sa kaluwasan. Ang balaod di ay timaan sa dakong gugma ug pag-atiman sa Dios kanato aron kita matultulan niya sa hustong dalan. Apan tataw mga igsuon ang ato mismong kinabuhi ug kasinatian nagpadayag nga lisod kay nato ang pagtuman sa mga balaod sa Dios. Mas dali alang nato ang pagsupak sa balaod maong sa sala kita kanunay na mudmud. Unsa may angay natong buhaton? Mao kini ang giklaro sa ebanghelyo. Si Kristo nagpakatao ug iyang gikinabuhi mismo ang balaod sa Dios. Gitawag siya og the embodiment of the law. So ang balaod karon dili na sinulat nga atong basahon, kundi tao na, person nga naghingpit sa balaod si Jesus. Kung mutanaw kita kang Jesus, ug sayra nato ang iyang kinabuhi, hingpit nga masabtan nato ang kahulugan ug ang kaimportante sa mga balaod sa Dios. Kay ang kinabuhi ni Kristo mauman
ang paghingpit sa pagsunod sa balaod kanyang kinabuhi perfect nga nagsubay sa balaod sa Dios. Mo nang giingon si Jesus ang dalan. Kay ganuman siya man ang kahimpitan sa balaod. Mao nga ang balaod magiya man sa dalan, niya siya may perfection sa balaod, mo nang siya ang dalan. Kung musunod ta ni Kristo, sigurado ang atong padulngan. Mo na mga igsuon, ang sumpa sa atong kalisod o ang solusyon sa atong kalisod sa pagsunod sa balaod mao si Jesus. Dili na ta maglibog o kaha maglisod kay kang Jesus igo ramantang musunod. So di na ta mag debate sa balaod para karon sa nahitabo sa atong nasod. Sige, yung debate niya sa internet, daghan kay mga bribe. Pero inig panahon sa eleksyon, dawat ra gihapog bribe. Ingon na po mo, balik na po, Father. Balik yun, hangtod nga mo dawat pa mo, di dyo kumuundang og sulti ani. Sa ito ba mga igsuon, kay dili naman ta maglibog, klaro man nato, kana bang mahimo na pong natural nato, mahimo na bang kabahin sa itong kinabuhi, nga dunay mga sakripisyo sa pagsunod kang Kristo, kay ato mang biyaan ang atong mga naandan, apan inabagan sa grasya, maanad rata kadugayan. So mo na makaingon mo nga, Father, disura man pagsunod sa balaod, disud ba kayo magbinuotan, ay maumay imong naandan, munang ingon diri sa Ebanghelyo, lugita ang imong mata, putla ang imong kamot, buti pasabot, inig sugod ni mong himo, unya makaingon ka nga, pero di man ni mao, putla diritso, ayaw nagdungagi, ayaw nagdugaya, kaya nga naman, magkadugay, magkalisod, undangan, magkalisod, biyaan. Walang karon diha sa kita na mag-drive ninyo, mulabay mo pedestrian, labi na ni pedestrian diri sa simbahan. Hunong jud ka, minor ka, anara imo ko pedestrian, hunong din ka. Dili kay pedestrian, ako kay kag mata, mura ra ka koy nakita, diretso ra gyud. Usay ngon ana biya buko, labi na magdali, no? Pero kung maadto mo sa Subic, kani sa Subic ba? Sa Olongapo or sa laing nasod. Kuan gyud na, manaay tao wala pag abot og pedestrian, hunong gyud ka kadyot. Lain tapok na. Hunong din lingi ka diri, walay mo tabok. Ang driver mo maglingi-lingi kung naabay tao mo tabok. Dahil pa wala, lakaw man, ay hinay dayon kang biyahe. Sige, so lain og apply ha kanang mga nagmotor, magbiyahe mo agi diha pedestrian minor ka. Kaya nana ka mo diretso. Kung maanad na kagadugayan, mao na dayon na. Buti ito ng diha sa Katipunan, naamo na yung pedestrian. Nya lusot-lusot, doon na estudyante dito. Kulbaan na kasi, malit na to ba? Di siya katabo kay tago kay truck. Wah, lugar ba? Na, diretso ra gyud. Utong pag abot nako, kay na-expose ta gamay anong musunod og pedestrian sa una, yung anak mo po akong trinayban, hunong ko. Yung kada na pedestrian, minor gyud. Kadugay, maanad na ka. Pindi na sa pag-anad. Kung maanad ka, tarus-tarus nga buhat, matarus ka. Pero mag-anad ka og tinarong, mahimo kang matarong. Ngunit mga igsoon, kung naanad ta pagsupak-supak sa balaod sa Dios, murag sayon ra nato himuon. Apan kung maanad na, usab kita sa pagsunod sa balaod sa Dios, pinaagi sa pagsunod kang Hesus, mahimong daw dali ra, kay ang naglihok sulod kanato, mao naman ang grasya. Doon ako example ninyo, kinibang tuong kamot, mangawkaw pagpangawat. Usa sa akong pasalamatan ni Monsignor Ganason, Father Ganason, nahimo sa akong paris-pris Katipunan, pinangga mo kay ko ato niya. Sa una, kung mag-arka meeting man, Domingo man ang arka meeting sa una sa Katipunan, ng hapon ang arka meeting ang mga dugol. Lakaw na siya. Ingnon ko niya, ay yabis kwarto. Ipatong mga halad. Ako'y mag-ihap. Kaya ang halad sa una sa pari mo na tanan, karon ra man na nga nanay finance council, sa una sa pari na tanan.
Nausog lang, sayang nga kayo eh. Bari na. So ako'y mag-ihap. Halag sa tibuok buntag dito sa Katipunan, duha ka misa. So, dahil iyahan itong kabinet ni Monsignor na amatoy na dito ang 100, dito ang 1,000, 500, dahil na ay mga ngalan dito nga butangan na kwarta. Na ay sa kaabag, na ay sa seminarista, na ay sa pari, katikista, kay generous mo kayo siya. O tayo ako nakatunan po, magyatagon to siya. So mag-ihap ko dito, then tanawag salida, kaon-kaon, ihap kwarta. Ako ra usa. So kasagaran, ang pinakadako sa unang halat, talagsar mo ng 500. Kasagaran, 100, 50, 20, napay G's. Sa una, napay G's, yung kanang 5 nga, kuan, papel. So, ihap ko dito. So, pwede yun ako tukwaan. Kung man usa, pwede yun ako sirikwitan. Diba? Pakaibalo siya, dili. Pero tungod ito, nabansay ko nga, kanak yung, di ko makuha, never a single centavo. Putang yun, ana-anes, and ako ipatibok, tindahan, sinsyo, then, erin siya ito, di ko gikuha, bisan gamay. Ug nahimo to na kong batasan, kaysa una, mangipit biya po ko anong pitakas kong mama doon na may kwarta ibutang sa altar. Nya mangayo ta di tagaan, di iday ka manghatag ha. Sipitan na yun, anak. Diba? Pero katugtuan mo to'y nakaanad na ko nga, bisang pagway nagtanaw, ang sakto maoy buhaton. Muna'y tumong sa balaod. Anaron ka ba? Aron kung maanad na ka, wala na, pwede na gulay balaod. Kaya ang balaod, ikaw naman. Ikaw naman ang nahimong kinabuhi sa balaod. Muna'y fulfillment of the law. Nga ang law, dili na letter, life na, ikaw na. Unya, inigtanaw sa uban, maghatag na kag maayong ehemplo, di ba? Ingon diri, alaod katong magtudlo sa uban, ug sayop, pero bulahan katong magtudlo ug sakto. Kaya ang pagtudlo, ana, ikaw naman ang imong kinabuhi, nahimo namang talan-awon, sulundon sa balaod sa Dios. Yan. Na ay mga may salaat, pag adto nimo, ikaw na'y mahimong giya, murag araw sa dalan nga, di na mao, ikaw na'y mutultol, pinagis sa imong maayong panig-ingnan. Nabitaw ni konsulta na ako, ayun siya, Pader, bata-bata pa siya, maglisod magkukundang kay, naandad na magkugtanaw o kuan ka ng pornography. Mura naman kung di mahimutang, kung di ko katanaw, adlaw-adlaw, kaya sa internet ba? Yan ko nga, lisod-lisod na gina, kaya nahimo naman ng addiction, mo na gitawag og vice, bisyo. Kana bang repetition of bad actions. Mahimong habit, niya, maglisod na ka, addiction na. So, bisyo na siya, vice. So, naanad na ka sa sayop. Ang sakto unta, katong inigtanaw ni mong action, tanaw imong mata, cut dayon, dili, kay sayop niya. So ako siyang giingnan nga, ingon-ani na lang. Una, kinahanglan nimo i-convince imong kaugalingon nga makadaot na nimo. It will destroy you. Nya, sayop na siya. Kumbinsiha gyud. Then magsige kag simba, mga ikas gracias Ginoo. Dayon kung dunay mga opportunity nga makatan-aw kag laway nga salida sa internet, una, ayaw na pag-internet. Di kaya na ng internet. Or kung makatan-aw kag salida sa TV nga naay murag ingon ana, kung ano yung balig salida nga wala ingon ana, kaya dakan mo sa salida nga kuan, wala ingon ana. Ambot dun sa katoy may taabo niya, kay mag-upupan siya nakiksulti na ako. So ingon ana yung mga igsoon, mahimong simple o klaro ang tanan kung si Jesus atong sundon, kay dali nato makita ang mga buhat nga dautan na kinahanglan natong likayan. So munang mura kag sunda nga hait kaayo, saktok subo. Kada bang lanti pa yung panglantaw? Wrong. Right. Sayop ni. Kini may sakto. Dali ni mo. Bisa pa ka ng pag-pledge, abi ninyo, pagtudlo mo po na ni mo, pag-develop o usa ka kinaiya, na mapasalamaton, ma-recognize ba ni mo ang grasya sa Ginoo sa iyong kinabuhi? Ya, magpasalamat ka. Ya, mahimo ka manghihatagon. Mahimo kang dunay pagpakabana. Mabitaw na karon na aman diri sa sindangan nga, taga-iligan kuno na, dayon, naanod ang ilang balay, kanya nauli ko na siyang parinti diri, niya wala naman dahi ang parinti, naintaon may dangop diri sa simbahan nato. Nang nakahuna-huna, biya po ko nga, inikahuman siguro aning bagong kumbinto,
Maghimo tag murag kwarto ba nga ingon ana. Saka inyong nauna, no? Usay po karon murag butag mahadlok. Ito ka ilaan, hindi ka ana di ba nagantag una-una nga di maayo. Pero apil man na sheltering the homeless. So siguro inig-demolish na to aning kuan atay himoong home for the sa na home for the layaw. Ang layaw ba? Ana, kung nang way kapadulngan, diha ka. Ana. Kay kahimo kitag kwarto sa iring ug iro natay tangkal sa iro baboy so kini pang tao. Pero ingon na mga igsoon kana bang ang imong huna-hunaon dili aron makalamang ka, ang imong paggamit sa imong utok unsaon imo nga makatabang ka, mao nay nindot sa balaod sa Dios kung maanad ka. Sa laktod nga pagkasulti, ang atong basihan sa atong binuhatan mao na lamang kung kini nasubay ba sa kang Kristong dalan. Ang balaod mahimo na lamang pahinumdom, dili na mahimong obligasyon. Munang kabantay mo, gilkay na ko na pledge, dili obligasyon. Kabahin yun na sa atong pagkatao. Ang bugat mugaan, ang lisod mo sa yun, kung si Jesus mo ay atong sundon. Kaya nga naman, mao man ni tinuod natong pagkatao. Kung matinud-anon ka sa balaod sa Ginoo, actually, mahimo kang matinud-anon sa imong kaugalingon. Kaya ang pagbuhat ug matarong, ang pagbuhat sa husto, mao man ay tinuod natong batasan na tao kay binuhat man ta sa Ginoo. Munang ang taong munang tingon diri bulahan ang magsunod sa balaod kay nganuman mahimo kang matinud-anon sa imong kaugalingon, gaan ang imong pamati, nindot ang dagan sa imong kinabuhi. Amen.